Ubay-ubay na usab ng mga kalihukan ng gitagad ni Gobernador Ruel Ragay digamo nining mga nanglabay nga simana pinasubay gyapon siyang padayon nga pagdumala sa rendas pangagamahanan sa kagamanan provinsyal sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain usab nga ugna sa Provincial Report Hulyo 26, tuig 2014. Dakong pasalamat ang kanunay gipabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mga sektor nga nahimong katambayayong sa kagamahan ng provincial alang sa mga nagkadayang programa niini. Usa na niini mo ang mga gitawag karon og Resource Regulator Developers kon RRD ang kanhiay nga gitawag og teacher aides nga nahimong katambayayong sa kagamahan ng provincial o sa Department of Education. Ang pag-hire og mga RRD ang usa ka paagi nga gisagop sa kagamanan provincial aron pag-abag sa Department of Education aron pagtubag sa kakulangan niini sa mga magtutudlo. Baguhay lang, personal nga gitunol ni Gobernador Digamo ang natingob nga honorarium sa mga RRDs alang sa bulan sa Enero hantod na sa bulan sa Marso nining tuiga. Matag RRD ang makadawat kini og tag 3,000 pesos nga honorarium matag bulan gikan sa kagamanan provincial. Sila sama usab sa uban pa mga sektor ang kusganon nga giila ni Gobernador Digamo nga mga mahinungdanon nga katambayayong alang sa pagkabot sa gipangandoy nga kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Subay niini, gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat ngadto kanila tungod sa kadako sa ilang nahimong abag sa pagtunol og maayong edukasyon ngadto sa mga kabataan. Kami yang gadi na pupunta pagjuban ko sa ninyo. So makanto ka pa ha? Dili mata mulukat ato ang buang punta tugutan sa Department of Education. So salamat kayo ninyo. Hindi na po magdugay. Padayon nga abri ang kagamanan provincial nga magigalayon sa nagkadiyang ahensya sa kagamanan aron sa padayon nga pagpahimutang og mga kalambuan dinhi sa lalawigan. Kini ang mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga rollout sa laing hugna na usab sa pagpatuman sa mga programa ilalom sa kalahi SIDS dinhi sa lalawigan. Kini mangunahing katulong hugna sa mga programa alang sa kalahi SIDS alang dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental nga abri kayong gidawat usab sa kagamanan provincial. Kini nga hugna sa mga programang ilalom na karon sa gitawag og kalahi SIDS National Community Driven Development Program kon KC-INC-DDP. Subay niini gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat ngadto sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD alang sa padayon nga pagdala sa mga programa dinhi sa lalawigan. Gipadayag usab ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pagdayeg sa konsepto sa pagpatuman sa mga programa tungod kay wala na kini moagi pa sa daghan ngang ang sa burokrasya sa gobyerno ilabi na gayud sa mga politiko. Kini tungod kay katuyuan sa mga programa nga gikan gayud mismo sa mga katawhan ang pagsuta kung unsa ang ilang mga panginahanglan. Sa ingon niini nga pamaagi, mas mapahimutan gayud ang labaw nga gikinahanglan sa mga katawhan nga makahatag og abag sa ilang inadlaw-adlaw nga kalihukan ug labaw sa tanan, pagpauswag sa ilang panginabuhian. Kini matod ni Gobernador Digamo ubay gayud kaayo siyang gisubay nga direksyon tungod kay siya mo kanaog man gayud sa mga kabaranggayan aron pagpaminaw sa mga mulo sa mga katawhan. Kini mao gayud ang gikinahanglan tungod kay bugtong ang panaghiusa ug panagtambayayong mailig-on nga kahimanan alang sa pagdala og tinuoray nga kalambuan ngadto sa mga katawhan. Subay niini, padayon nga abri ang kagamanan provincial alang sa pagigalayon sa nagkadayang ahensya ug sektor alang niini nga katuyuan. Kini labi na gayud, ninihigayon na nga hinay-hinay nang nakabot sa lalawigan ang kalampusan alang sa tinuoray nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Because through this program, we in the provincial government, through the Provincial Social Welfare and Development Office, can all the more provide better means and better opportunities for the poor municipalities to have access to quality basic services. It is needless to say that we all have the best interest of our constituents in mind. Okay.
Dugang nga mga kalambuan na gipahiluna sa kagamanan probinsyal alang sa mga kabarangayan sa Dakbayan sa Dumaguete. Baguhay lang gipangunahan ni Gobernador Digamo kauban sa mga opisyal sa barangay ang gipahigayon nga inaugurasyon sa bagong natapos nga proyekto sa konkreto nga dalan nga gipahimutang sa Barangay Bagakay. Mukabat sa 2.4 milyones pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanan probinsyal alang sa pagsemento sa mukabat sa 500 metros nga itason sa maong dalan. Subay nini, gipaabot sa mga katawhan dili lamang sa Barangay Bagakay, kundili sa uban pang silingan nga barangay, ang ilang dakong pasalamat ngadto kang Gobernador Digamo. Mato ni Gobernador Digamo, daling gitatagan og pagtagad sa kagamanan probinsyal ang hangyo alang sa pagkongkreto sa maong dalan. Kini tungod kay mahinungdanon kini nga pasilidad, dili lang alang sa Barangay Bagakay, kundi lakip usab sa laing tulo ka mga kabarangayan o kinatibuk-an nga Dakbayan. Ang maong dalan ang gahatag og serbisyo sa nailan ng dapit sa Dakbayan nga babahuba o ang gikutay nga mga sinugdanan sa upat ka mga kabarangayan. Kini nga mga dapit mo ang Barangay Bagakay, Banilad, Hunog ug Bompandan, din ang mga utlanan nini ang giabot og naila na karon nga babahuba. Gawas pa niini nga rason ang maong dalan nagsilbi usab nga laing alternative road o conversion road sa main highway sa Dakbayan sa Dumaguete. Nakita ni Gobernador Digamo ug mga opisyal sa Barangay Bagakay nga daghan na kaayo ang muagi sa maong dalan aron paglikay sa heavy traffic sa National Highway. Kini nga pasilidad sa dalan ang nahimuang network sa mga motorista padulungan to sa amihanan nga bahin sa Dakbayan sa Dumaguete nga dili na muagi pa sa National Highway. Subay niini gibutyag ni Gobernador Digamo nga magpadayon ng suporta sa kagamanan probinsyal alang sa pagtiwas og semento sa maong dalan aron mahimo kini nga tinuoray nga andam isip alternative road alang sa Dakbayan sa Dumaguete. Wa na kayo muagi sa highway kay traffic naman kayo sa Robinson, muagi pa kag Changi, adto pa ka sa Norso, traffic na kayo. O dili ka muagi, mulapos ka sa highway, adto ka dito sa overflow, gawas ka sa Mutong, gusto na ka. Adto ba ka sa St. Paul's, adto ba ka sa Kapitolyo, adto ka sa Hall of Justice, sa Provincial Hospital, dali na kayo. O ikaduha, daghan na po kayo lumulupyo dali sa taas nga barangay sa Bagakay, nagkakilami kayo wala. Binira kami sa Barangay Bagakay ang malipay nga yung sinuntay, balana, hasta ang mga babaw nga barangay nga niya din ay karanggagi. Dagko kay ngisi. Papahapsay na ikaw ang mga dalan. Again, thank you very much. Inyo man mga katawan sa Bagakay. Project na sa kagamanan provincial, meaning ato dito ng project, dili na ako. So atong pasalamatan kitang tanan. Sabi na ang mga barangay officials, nani ako rin din sa kanunay nagsuporta sa aming administrasyon. Maraming salamat. Gipadayag ni Gobernador Digamo yang dakong kalipay nga gila sa mga kadagkuan sa Liga ng mga Barangay sa Pilipinas ang ilang dakong papel alang sa hilisgutan sa Disaster Risk Reduction and Management Programs. Kini mo hinanali nga reaksyon ni Gobernador Digamo subay sa mga kasayuran nga dala sa mga kadagkuan sa regional chapter sa Liga atol sa pagbisita niini kaniya sa iyang buhatan Baguhaylan. Midangat din si Liga ng mga Barangay Regional Chapter President Madilon Rengel aron pagpaibalo kang Gobernador Digamo sa ilang annual regional convention nga ipahigayon din sa Lalawigan karong Agosto 14 ngadto na sa Pitsa 16. Kini ang gikatakda nga pagasalmutan sa mga kapitan ug konsehales gikan sa mga lalawigan sa tibok Rehiyon 7. Sa ilang hamubo nga panagtagbo, gipadayag sa mga kadagkuan sa Liga ang sentro sa ilang paghahisgutan mao ang kalabot sa Disaster Risk Reduction and Management. Kini gikalipay og dako ni Gobernador Digamo tungod kay angayan nga masabtan og masayran sa mga opisyalis sa barangay ang ilang dako kayong kaakuhan sa maong hilisgutan. Ang mga kabarangayan mao gayud ang giilang nga frontliners sa tanan nga hilisgutan sa ilang komunidad sama sa kahusay ug kalinaw ug labaw sa tanan sa nagkadiang klase sa katalagman. Busa ang ngayon nga himuon nga makanunayon ang mga lakang pagpalambo sa kahibalo sa mga opisyal sa kabarangayan alang sa maong mga kaakuhan.
Samtang kini nga kalihukan matod ni Gobernador Digamo ang dako kayo gikahatag nga tampo alang sa lokal nga ekonomiya sa lalawigan sa Negros Oriental. Dugang ni Gobernador Digamo matag kalihukan nga nagdani og daghan nga dumudoong ang dako na kayong kalambuan alang sa paningkamot pagpailaila sa lalawigan sa Negros Oriental ngadto sa laing mga dapit. Aking ko'y kinaon ini. Okay? Dala, kira. Pagsihan. Tuna. Dako gayud kayo og mga kaakuhan ang mga gibatuman nga proyekto sa kagamanan alang sa pagkabot sa gipangandoy nga kalinaw ug kalambuan dinis lalawigan. Busa kini mo'y padayon nga gipanghingusgan sa kagamanang probinsyal isip mo'y unod sa direksyon siyang ginusong nga sa probinsya magdigamo ta. Mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga inaugurasyon sa bag-ong natapos nga proyekto sa dalan sa Barangay Sagbang sa lungsod sa Valencia. Mukabat sa 500,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa mga proyekto nga resulta siyang pagduol sa mga katawhan sa Barangay Sagbang. Daling gisanong sa kagamanang probinsyal ang maong proyekto tungod kay ang maong dalan mahinungdanon nga pasilidad sa nahimo ng destinasyon sa mga bisita dinhi sa lalawigan nga mao ang Japanese Shrine. Kini mo ang pagtubag ni Gobernador Digamo siyang nakita nga kakulangan alang sa mga dapit nga gakinahanglan og hinanali nga aksyon. Sa kasamtangan, aduna pay pipila ka parte sa mga dalan nga wala pa gayud masimento ug mo'y buot nga mahatagan og kinatibukan nga pagtagad sa kagamanang probinsyal. Dugang ni Gobernador Digamo, mahinungdanon kayo ang mayong pasilidad sa dalan tungod kay kini mao man ang nagserbisyo sa ubay-ubay ng mga katawhan nga makabenepisyo sa maong dalan. Subay niini, pamahayag ni Gobernador Digamo, magpadayon ang kusganon nga lakang sa kagamanang probinsyal, pagtagad gayod sa mga panginahanglan sa mga katawhan, ilabi na sa kabukiran. Kini may usa ka paagi matod sa pamuno lalawigan nga iyang nakita aron tinuoray nga makabot ang gipangandoy nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. So muna amo ang gihimo nga basihan ni Mayor Tebes nga naghiusami para ato yung mapadangat ang tinuoray og sinsiro nga serbisyo para sa mga katawhan sa Valencia. And I am happy nga bisan karaan na si Mayor Tebes iyang gidawat ang akong tuong kamot para sa panaghiusa para sa ikalambo sa atong katawhan sa Valencia. Sa muna sa Barangay Sagbang, daghan kayong salamat po ninyo sa inyong makanayang nga suporta nako. Sa atong pakigbisog. Daghan kayo nga angayon nga tagdon sa atong pakigbisog. Ang pakigbisog na to, kung unsano na to, pagdala ang atong mga tawhan nga mapasaka ang ilang panginabuhi. Labi na suto sa mga pobre na itong mga kaigsuunan. Abri kanunay ang kagamanang probinsyal pagdawat sa dakong hagit alang sa pagpanguna sa paggamaog mga lakang gikan sa pagpangandam hantod na sa pagresponde sa nagkadiyang klase sa katalagman nga moabot dinhi sa lalawigan. Apan kini nga kaandam ang matod ni Gobernador Digamo kinahanglan nga dunganan og abag gikan sa nagkadiyang sektor sama sa lokal ug nasyonal nga kagamanan, kabaranggayan, pribadong sektor ug labaw sa tanan mismong sa mga katawhan. Tungod kay ang pag-atubang sa nagkadiyang klase sa katalagman, ang dili gayud maabagan lamang tanan sa kagamanan, kundi sa kinatibukan nga mga katawhan. Mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Summit Baguaylan. Ang maong kalihukan ang gisalmutan sa mga mayor, DRRM ug planning officers sa mga kalungsuran ug dakbayan, presidente sa mga kapitan sa matag lungsod ug dakbayan, mga tinugyanan sa nagkadiyang ahensya sa kagamanan ug pribado nga kahugpungan. Ang Provincial DRRM Summit ang gitambayayungan kini sa kagamanang provincial pinaagi sa PDMC ug sa RDMC pinaagi sa Office of the Civil Defense. Katuyuan sa mga Provincial Summit mao ang pagpalambo pa sa kasamtangan nga kahibalo sa mga lokal nga namunuan pagpatuman sa mga disaster reduction and management programs sa ilang tagsa-tagsa ka mga komunidad. Kini subay sa kamaturan nga mga lokal nga kagamanan ilabi na gayud ang mga kabaranggayan mao gayud
ang giilang frontliners alang sa hilisgutan sa disaster management. Subay niini pamahayag ni Gobernador Digamo magpadayon ang kagamahan ng provincial pagduso og mga lakang ilabi na gayud sa pagpangandam aron maibsan ang epekto sa mga kalamidad nga mudangat dinis lalawigan. Og kini nga direksyon ang gakinahanglan gayud og abag sa tanan nga sektor tungod kay kining tanan dili gayud maabaga og ingon tulubagon lamang og tulumanon sa kagamahanan. Dugang ni Gobernador Digamo ang hilisgutan sa disaster risk reduction and management, ilalom kini siyang gitawag og 50-50% nga sharing sa mga nagkadayang obligasyon o kaakuhan. 50% ang gikan sa kagamahanan o gobyerno pinaagi sa paggama og mga plano, palisiya, programa ug dayon pagpatuman niini aron makabot ang gitawag og disaster resilient community. Samtang ang laing 50% ang kinahanglan nga magagikan gayud sa mismong mga katawhan tungod kay napamatud-an naman base sa mga kasinatian nga bisan unsa ka maayo sa paningkamot sa kagamanan kung walay suporta gikan sa katawhan wala gayud kini maayong sangputan. Matod ni Gobernador Digamo, kini dili na gyud unta kinahanglan nga idetalyo balik-balikon pa tungod kay nakita naman ang maayong resultada kung magtambayayong lamang ang tanan. Base sa mga kasinatian sa miaging nagpanghitabong katalagman dinis lalawigan, dako gayud og makab-ot nga positibong resulta kung muabag ang mga katawhan sa gihimong lakang sa kagamahanan. Kung padayon nga mapalig-on kini nga sistema, matod ni Gobernador Digamo, sigurado gayud nga makabot ang zero casualty kung adunay moabot nga katalagman. First, let me thank all of you for your presence today, as it only goes to show your willingness to learn about how to enhance our capability or ability to mitigate, prepare for, respond to, and recover from all types of disasters. In the same manner, you also provide us the opportunity to learn from you, as you are the frontliners in the field of disaster risk reduction and management in your respective localities. This is basically the reason why we have this Provincial Disaster Risk Reduction and Management Summit, the first to be conducted here in the province after the Republic Act 10121 was enacted into law in the year 2010. Republic Act 10121, or the Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, ably provides to local government units the tools to strengthen our DIRM programs so that we can really achieve our goal of zero casualties during emergency situations. In fact, I am really saddened by what happened to the 3 Sabanal siblings. By the way, naabuli karon ang ginikanan ni atong naanod na ito ng mga kabataan. Kaling akong dimension karon, who lost their lives while finding food for their stomach because they did not know the danger resulting from the heavy downpour. This is a vehicle for unity and for action, so we can attain our goal of providing a disaster-resilient community where our people will live healthily, peacefully, and happily. Samtang nahimusab nga emosyonal ang pag-abri sa mga kalihukan sa gipaygayon nga Provincial DRRM Summit, kinitungod kay gipabuhagay man sa ginikanan sa tulo ka mga bata gikan sa Barangay Milagrosa sa lungsod sa Santa Catalina nga nakalas ang kinabuhi ato sa pagbaabaha ang ilang kasubo atubangan kang Gobernador Digamo. Gitunol ngadto sa mga ginikanan sa mga bata ang ayudang pinansyal gikan sa Office of the Civil Defense pinaagi kang Gobernador Digamo. Kung kay buluan tulo ka mga batang magsuon nga mga sabanal ang naanod sa tubig baha samtang nisulay kini og tabok sa usa ka suba sa Barangay Milagrosa. Ang matag usa ang nakadawat kini og tag 10,000 pesos gikan sa Office of the Civil Defense nga gitunol aton sa kalihukan sa maong summit.
Subay niini giangko ni Gobernador Digamo nga nasubo kayod kay siya sa maong pangitabo tungod kay matud niya malikayan man gayon ang maong kahitabo. Kini mo'y matud niya buot niya nga makabuot atol sa gipaygayon nga provincial summit tungod kay matud niya matag kinabuhi ang mahinungdanon og bilinhon. Dugang ni Gobernador Digamo samtang dili pagayod budulot sa tagsa-tagsa kamulupyo ang kamahinungdanon sa pagsayod sa angayan nga buhaton dili pagayod malikayan nga adunay madisgrasya panahon kung adunay emerhensiya. Kinahanglan nga panghingusgan pa ang mga lakang alang sa pagpatuman sa mga proyektong pang-infrastruktura sa nagkadiyang kabrangayan ning lalawigan. Kini mo'y subling gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga kawanyong opisyal sa buhatan sa inhinyero atol sa gipagayon nga panagtagbo baguhay lang. Kini mo'y usa sa unod sa mensahe nga gipaabot ni Gobernador Digamo dungan sa paglagda sa promosyon sa pipila ka mga kawani sa mga buhatan. Ang pandungan niini nga promosyon mao ang kusganon nga panawagan ni Gobernador Digamo nga dugangan pa ang ilang gihimong paningkamot. Matod ni Gobernador Digamo, iyang giila ang gihimong paningkamot og sakripisyo sa mga kawani sa buhatan apan kinahanglan dugangan pa og panghingusgan. Matod sa Pangulo Lalawigan, wala siya magpiyong og iyang gilantaw ang maong mga sakripisyo o paningkamot sa mga kawani sa buhatan. Busa, iya gayud dayon nga ihatag ang mga benepisyo nga matod niya alang sa mga kawani ug opisyal sa kagamanang probinsyal. Matod ni Gobernador Digamo, gikinahanglan niya ang dugang nga paningkamot sa mga buhatan tungod kay dako sila og kaakuhan alang sa padayon usab nga paningkamot pagkabot sa tinuray nga kalinaw kalambuan dinis lalawigan. Sama sa uban pa mga kawanyong opisyal sa kagamanan probinsyal, matod ni Gobernador Digamo, ang matag usa ang dako gayud og obligasyon aron padayon nga mosalig ang mga katawhan sa kagamanan. Kinahanglan nga tugbangan og seryoso nga serbisyo ang ihatag nga pagsalig sa mga katawhan aron wala na sila rason pa nga mosalig sa ubang mga tinuhuan. Matag proyekto nga ipatuman sa kagamanang probinsyal sa nagkadiyang kabarangayan ning lalawigan, ang kanunay dala niini ang panghinaot nga kini tinuuray nga mapahimuslan og makapauswag sa panginabuhian sa mga katawhan. Kini mo'y mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga inaugurasyon sa natapos nga gisimento nga porsyon sa Farm to Market Road sa Barangay Buenavista sa lungsod sa Santa Catalina. Gipangunahan ni Gobernador Digamo kauban sa mga opisyal sa lungsod sa Santa Catalina ug Barangay Buenavista ang maong kalihukan. Mukabat sa 500,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa mga proyekto nga gipasalamatan og dako sa mga katawhan gikan sa Barangay Buenavista. Sa iyang bahing gipaabot usab ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat sa mga katawhan sa barangay tungod sa ilang abri nga pagdawat sa mga proyekto sa kagamanang probinsyal. Matod ni Gobernador Digamo, mao gayon kini ang gikinahanglan sa kagamanang probinsyal aron mas sayon ug mas dali nga mapahiluna ang mga gikinahanglan nga kalambuan sa mga kabarangayan. Kini mo'y usa ka nahimong lig-on nga kahimanan sa kagamanang probinsyal alang sa padayon nga pagduso sa ilisgutan sa kalinaw dinis lalawigan. Ang mga proyekto mo'y nahimong hilom nga armas sa kagamanang probinsyal pakigbatok sa mga tinuhuan nga dili uyon sa kagamanan. Matod ni Gobernador Digamo, ang kusganon nga pagpatuman sa mga proyekto sa kagamanan mo'y usa ka paagi sa giyera nga pulos gadala og mga kaayuhan. Matod ni Gobernador Digamo, sa ingon niini nga pamaagi, walay kinabuhi nga makalas, daghang mga tawo nga makabenepisyo ug labaw sa tanan abag sa pagpauswag sa panginabuhian sa mga katawhan. Ang mga proyekto sa kagamanan mo'y maghiusa sa mga katawhan aron mahimo usab nga hiniusa ang mga lakang sa kagamanan.
Kini usa ka paagi matod ni Gobernador Digamo aron mapadayag sa kagamanan ang tinuuray og seryoso nga pagtagad sa panginahanglan sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Hindi na ito makita mga kaigsunan nga wala pa gani kaabot o usa ka tuig pa gani ang atong gobernador. Daghan na kayong natabangan din sa tibok probinsya sa Negros Oriental, labi na gyud diri sa Santa Catalina. So ato usab pagpaka pag-usab si Governor Roel Digamo. Labi kayong paminawon nga maayo na to ng mga dalana kay gusto ko nga manindot gyud ang maong lugar para mapatod gyud nato ang atong produkto sa ubos nga dili magkalangan-langan. Dawatan ninyo kining maong proyekto, inyo kini, ang mumahal kini ninyo, ayaw ninyo nag-abusuhi. Unya, salamaton kong dako nga kamo, nga taga-barangay Buena Vista, inyong gisuportaran ang barangay kapitan o ang inyong council, kaya dili nila mahimo, dili nako ni mahimo usab dinhi kung dili ta maghiusa. Magkahiusa lang ta kanunay, kaya atong ipabot ang mga proyekto dinhi sa inyong barangay. Samtangalang gyapon sa inyong mga sugyo to reklamo ipadangag kini ninyo sa cellphone number 0921-007-5236 sa Smart ug 0905-606-6660 sa Globe. Bukad to naglangkob sa lain usab nga edisyon sa Provincial Reports Hulyo 26, 2014 hantod sa sunod semana alang sa atong padayon nga panaguban aron paghatod sa mga menungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ug uban pang kahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jingle Flores ug Lingling Militon, kinigyapon ng inyong ubos nga higala, Adrian Sidilio, daghang salamat. Oriental Mulambo, magligamuta. Proyekto sa gobyerno, buligan pa. Health and education, livelihood programs and projects, buligan pa. Magtinabangay kita, magbigamuta. Magbigamuta, kitang tanan. Hanggang sa pamilya, sa baryo ug sa lungsod, sa tibuok probinsya, magbigamuta. Aron ang Negros Oriental Mulambo, magbigamuta. Aron ang Negros Oriental Mulambo, magbigamuta.